Paghahatag kanimo o kagawasan. Be it unto me according to your word. Nag-antos ka ba sa grabing sakit? According to your word. Nabilanggo ka ba sa drugas o mga bisyo? Gusto ka bang maluwas ang mong dalag sa nagdilaab na kalayo sa impyerno? Si Kristo Jesus, anda mo pahigawas kanimo. Uban sa imong hugot na pagsalig. Kanunaya sa pagpaminaw, kining tulumanon, Jesus Christ, Salvation Healing Ministry. Praise God! Sa ngalan sa atong Ginoo Hesus Kristo, mayong buntag Sugbo, mayong buntag Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong buntag usab sa atong mga kaigsuunan, higala, mga minahal natong katawhan sa Dios, mga suki natong tigpaminawan, bisan asa kamo karong dapita ang atong Ginoo Hesus Kristo magapanalangin kaninyo. Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, ani ano sab kita nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinining maong kamatuoran atong makaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran og salapi. Kaluwasan magadala ka nato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, sa ngalan sa atong buhi gamhanan nga Dios nga maong atong Ginoong Jesucristo, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa kong kapikas BT Canapi, magakauban na sab kaninyo sulod sa usa ka takna. Mga kaigsuunan, gikan sa atong naimutangan sa Houston, Texas, adlaw nga Sabado, alas 7 sa gabi, ug adlaw nga Domingo, alas 8 sa buntag, dinha sa Pilipinas. Kumusta ug maayong buntag kaninyong tanan? Mga kaigsuunan, sa dili pa kitang padayon ni ining atong tulumanon, mag-ampo una kita. O yara pa sa kayana. Ama namo nga naa sa langit, nag-ampo kami, alang nining imong mga katawhan sa so nakalain-lain nga dapit sa tibuok kalibutan diin makaabot ang among mga tingog ug sa pagtuo nga may usa o duha kanamo mangayo bisan unsang butanga sa imong ngalan imo kining ihatag kanamo ug kung may duha o tulo kanamo mga katigom sa imong ngalan Ginoo ani kauban kanamo sumala sa imong mga pulong sa Biblia sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 19 ug 20. Ug niini among gipangayo kanimo amahan ang dugang kaalam kay balo panabot may tungod sa imong mga pulong ug alang niadtong wala pa magpakadungog imo untang ablihan ang espirituhanong dulungan ug nga makadungog sumayong balita uban ang ilang espirituhanong panabot ug nga amo pang masabot pa og dugang kining dugay ng tinaguan nga kamatuoran ang kaluwasan imong gihatag ingon nga gasa sa tibuok kalibutan. Huwag nga masayod pagayod kami sa kadako sa imong gahom, nga niya ka namong nagtuo kanino. Busa amahan, mag-auban ka kanamo, samtang magpadayon kami sa maong buluhaton, dihugi kaming tanan, labi na sa akong kapikas, na magadala sa imong mga pulong, huwag ang gahom sa imong espiritu, magapamuhat sa among taliwala, huwag magpadayag sa imong gamhan ang mga buhat amahan, sa ngalan ni Jesus, ang tanan dungog, himaya pagdaig, gahom kanimo lamang Diyos Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. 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 Hallelujah. Praise God. Usbon ko mayong buntag adlaw nga Domingo, amo mga pag-ampo, mga pangumusta, o mga panginaot nga naa kamo sa maayong kahimtang. Ug ang kalinaw sa Diyos, maana kay. Ug alang sa atong mga kaigsuonan sa Christian Paul Gospel Center, pinangunahan sa atong buutang pastor Reverend Dr. William Labariti, ang Diyos magapausuwag kaninyo ug sa tibuok kapamilya sa DYRB, uban sa tanan nga namati kanato karon. Mga kaigsuonan, akong ihatag ang panahon kadto sa kong kapikas. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Laligo ng Diyos sa walay katapusan. Salamat sa Diyos sa panahon na usab nga diyang ihatag niya diri kanato. Salamat sa iyang kaayo sa atong tagsa-tag sa kinabuhi nga diin yatagan kita og lugway no hantod nining panahona nga niya pa kita
sa buluhaton ngayong giandam kanato sa matag adlaw nga Domingo. Ubisan sa matag adlaw nga duna kitay mga buluhaton alang sa iyang kausa. Kumusta ang tanan ang among mga pangindahay ug ang among mga pag-ampo, mga kaigsoonan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan kanimo nga bag-o pa lamang namati. Nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Sa kanunay kaming nagaampo alang kaninyong tanan, nagpakaila kami kaninyo ug sa wala. Kay ang Dios may nakaila kanatong tanan ug buot siya nga kitang tanan. Adunay matuod nga pakigdait. Amen. Dili lamang sa pakigdait kanato sa usag-usa, kundi labaw sa tanan ngadto sa Dios nga nagbugna sa langit ug sa yuta. Usa nga mga pag-ampo nga kamong tanan nagapadayon sa pagkamauswagon. Himsog ang inyong mga panglawas, himsog usad ang inyong mga espiritu. Dalaygo ng Dios sa walay katapusan. Busa alang ni adtong anaa sa tibok Isya, no, sa atong mga kaigsoonan diya sa tibok Isya, maayong buntag adlaw nga Domingo na sa tibok Isya. Og diri sa Amerika adlaw pa nga Sabado sa North, South, West ug ang East. Adlaw pa kini sa Sabado og alas 7:05 sa gabi. Og samtang dito sa tibok Europa. Hallelujah. Maayos ang kautuhon sa tanang dapit ngadto sa tanan natong mga kaigsoonan na sa kanunay anaapod sila sa pagpamati nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ay magkalimot pag-share nining atong Facebook Live sa atong radio live broadcast, no? Ngadto sa inyong mga kaigalaan kay doon na pay daghang kayong mga tao nga nagkinahanglan niining maayong balita nga gikinahanglan natong ipasupot ngadto sa tanang bahin sa kalibutan. Kay dili pa mobalik ang ginugawas kung kini maisang yaw na hangtod sa kinasuukang bahin sa kalibutan. Mao ka nang iyang saad. Busa, itang tanan, di kita magbasi sa Biblia. Kay wala kita magbasi sa atong kaugalingon nga kaalam. O galang sa tibuok Middle East, tanan nga mga overseas contract worker, no, ato silang iampo sa kanunay nga napod sila sa maayong kaimtang. Sa tanan nga dapit sa tibuok kalibutan, dili lang sa Middle East na nga itong mga OFW, kundi sa tanang dapit sa kalibutan. Anaa sila nang inabuhi, nagkinahanglan o panabang diin sila maghatag-usab kaugmaon nga masanagon sa ilang tagsa-tagsa kapamilya pinaagi sa grasya sa Dios. Amen? Masanini mga kaigsoonan, sa dili pa kita mo ato sa unahan, ato sang dadun sa pag-ampo, dining atong pulong, atong pagsahuan. Andam na ba kamo? Andam na bang inyong mga Biblia? Andam na bang inyong mga bulpin? Magsaw na usab kita, nining pagkaon nga dili madunoton. Pagkaon kini nga makaayo sa atong lawas kalag og espiritu. Ako na to lamang kining tagan og pagtagad sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Di gid ta malkansi nga magbasa sa Biblia. Amen. Amen. Kaya ang tanan yang gisulti diri sa Biblia iya ginang pamatud-an sa tanang tao nga dunay pagtamod kaniya. Busa nining kabuntag mag-ampo una kita. Hallelujah. Praise the Lord. Amahan niya na ako sa langit. Salamat o Diyos sa panahon ngayon mong yatag ka na mo. Salamat sa imong pagsiliyo sa tanang dapit din ang imong mga kanakan, ang imong mga katawan, imong mga pinili, ang imong mga dinihugan nga naay mong ipahimutang sa mayong kamot o Diyos. Nga walay bisan unsang distraksyon o walay bisan unsang kasamok, walay bisan unsang ino nga inunta makababag Ginoo sa among pagkaton sa imong mga pulong. Tagoy kami, lalong sa imong pagbantay, lalong sa imong mili nga dugo, siliwi kaming tanan, patiki kaming tanan, ang imong kaalam, kay balog panabot, manaka namo, nga ikaw ang among madungog sa among mga dughan, nga makisulti ka namo. Tagoy kami, O Diyos, nga diin kami, nagapay lalong gayb kanunay sa imong gamhanang mga pako, nga dili gayb kami, Ginoo, makita sa dautan, nga sama sa usa kay mungaan, nga diin, ang iyang mga piso iyag yung tabunan sa iyang gamhanang pako aron diya dili siya masakmit sa mga kaaway. Salamat Ginoo sa padayon mong paguban kanamo hangtod matapos kini nga mong tulumanon nga diin ang tanan nga makabati, ang tanan makapamati. Ginoo nga busog mo uli nga dili kulang kun dili mahuman kami o Dios nga kaming tanan adunay nakatunan o gano day gay magamit alang sa imong kaymayan o kadungganan sa ngalan ni Hesus amahan kini among gipangayo gipasalamatan. Amen ug amen ug amen. Nalaygo ng Dios walay katapusan. Hallelujah. Praise God.
Oh, hallelujah. Di kita mo hunong sa pagdaig sa atong Ginoo. Og sa dili pa di ayak ko moadto sa unahan. Ato sang igreet ang mga inahan. Hallelujah. Happy Mother's Day sa tanan. Amen. Praise Amen. God sa tanan ng mga single mom, single dad. O sa mga apuhan, mga mom manggihapon na sila, diha gihapon sila nagikan usa. Ang tanan nga nagas nga naay ino tanahimong mga inahan. Happy Mother's Day. Salamat Amen. Sa Dios. Hallelujah. Okay, sumadto na ta sa atong tema nining adlawa, ang atong tema paghimo sa mga butang nga bugos. Hallelujah. Praise God. Paghimo sa mga butang nga bugos. Unsa may paghimo sa mga butang nga bugos sa Biblia, no? Unsa may gingon sa Biblia ang paghimo nining bugos, no? Unsay buot pasabot, no? Nagingon diri sa atong mga Biblia, atong basahon ng atong libro sa Mateo kapitulo 9. Hallelujah. Ato kita magbasa atong unahon ng atong Biblia sa libro sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 22. Ato maabli kita. Ayaw mo kalimot ha kanang iyo mga Biblia, ayaw ninyo pag-upopi sa kilid. Ato gining basahon sa matag karunugun niya. Una mo yung mga Biblia, ang uban di na magdawag Biblia, no? Ang gadget na lay dadon, no? Pero ang uban magdawag yapon og Biblia. Kay nindot kining naatay Biblia. Diri mingi milingi si Jesus matod pa niya, ug nakita niya ang babae ug ningon siya, ayaw ka bala ka anak, ang imong pagsalig mao'y nakaayo kanimo, diya diya dayon na ayo ang babae, no? Sa ato pa ang paghimong hingpit, no? Diri ang atong ang giskutan dinhi sa atong Biblia ang usa ka babae nga diin nga mihikap sa sidsid sa biste ni Jesus. Usa kini siya nga dalagita nga diin nga talinugo siya sulod sa 12 ka tuig, no? Diya sa iyang paghikap tungod sa iyang pagtuo, ang iyang paghikap mo to hinungdan nga siya naayo pinaagi sa iyang pagtuo. Makita nato kung unsa ang gibuhat sa babay, no? Ang iyarang yung gibuhat, matod pa niya diri nga, aleluya, matod na niya diri sa 20-20 niya, usa ka babay nga nag-antos tungod sa iyang pagsigig dugo, sulod sa napulog duha. Katuig, miduol sa luyo ni Jesus umingon sa iyang kaugalingon, kung makahikap lang ako sa biste ni Jesus, siguradong mamaayo ako. Unya, gihikap niya ang sidsid sa biste ni Jesus. Ato pa, katong iyang paghikap dahil to sa iyang dako nga pagtuo, no? So naayo siya, no? Oto nga, sa iyang pagkaayo, sayang ato ang kasing-kasing gitanaw ka na sa Ginoo kung unsay naani ini. No? Diha sa atong dughan at makita ni Jesus kung unsang atong pagtuo ni ini. Kay kung atong kining buto naon-naon ang atong pagtuo, wala kini magbase sa atong kaugalingon. Nagbase kini sa grasya sa Dios nga may nagbutang usab niya ang mga pagtuoha dinhi kanato, no? Wala usa kanato nga makaingon tungod sa akong pagtuo naluwa, nagtuo man ko kay naluwas ako tungod kay nagtuo ako, tinuod ka na. Pero ang maong pagtuo gikan kana sa Dios, no? Dili mahingpit ang atong pagtuo kung dili kana gikan sa Dios. O say atong i-check out kuno, no? I-check out kuno nato ang tanan. Ug atong tan-aw nun say maayo, no, sa ato ang inunta sa atong pagkinabuhi. Kaya ang Diyos mismo, siya mismo ang naghimo nga ang tanang butang mahingpit, no? Siya mismo ang naghimo niya na nga mahingpit sama niya itong usa ka babae. Nga ang iyang pagtugi mo sa Diyos nga hingpit, siya mo hinungdan nga nung nakaadto si Jesus niadtong dapita, no? Siya mo hinungdan, siya mo gipili sa Diyos nga diin nakaduaw siya niadtong dapita. O diha kaniya sa iyang paglabay, nakita siya sa usa ka dalaga, ug mao kato ang gidesisyon sa maong dalaga kaniya nga mugunit lang siya sa sidsid sa Ginoo sa iyang biste, sigurado gayud nga mamaayo siya. Naa kaniya ang pinunta pagtuo pinaagi sa grasya sa Dios, no? Ang grasya sa Dios nga naghimo kaniya
nga makahikap siya sa sidsid sa atong Ginoo. Say kong kung atong unaon-naon no, ang Dios mismo no, ang Dios mismo nga naghimo kaniya nga ingnon ta takos niadtong niadtong panahona. Wala siya nahimong ingnon ta takos niadtong pagtuoha kung wala si Kristo sa iyang kinabuhi. Ngano man tungod kay iya tong gituhuan nga si Jesus mulabay niadtong dapita no, og diha kaniya naa siya pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Og sumaw kadto nakuha niya o naadawat niya ang kumpleto niyang kaayuhan. Usay ang atong dili lamang diha sa atong panglawas nga kita mamaayo no, kun dili una kita yon sa Ginoo tan-aw no sa niyang atong kasing-kasing no. Iya usa nang tan-aw nang atong kasing-kasing. Kung unsa ang naa sa atong kasing-kasing, kay diya sa atong kasing-kasing magikan ang pagtuo, no? Amen. So atong mabasa sa libro sa 1 Tesalonica, moadto kita sa kapitulo 1 Tesalonica kapitulo 5 ato ni basahon. Hallelujah. 1 Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 23 atong tan-aw nun say nagingon diri sa atong Biblia. Praise the Lord. 5 kapitulo 5 bersikulo 23 ngadto sa 28. Nagingon siya, "May the God who gives us peace make you holy in every way and keep your whole being, spirit, soul and body free from any from every fault at the coming of our Lord Jesus Christ." Ato pa hinaot kuno naging siya dira hinaot nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw. So kun atay kalinaw ang Dios gyapon naghatag niya na hingpit nga mahimo kaninyo magmahimo kaninyong balaan aron walay makitang salawayon sa tibuok ninyong pagkatao sa espiritu, kalag, ug lawas, hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesus Kristo. So sa ato pa, kining maong gibuhat niya sa usa ka dalaga, no? Siya ang naghimo ni adtong siya naghatag og kalina sa usa ka babae. Og siya usab ang naghatag kanya mahingpit ang iyang espiritu, ang iyang kalag ug ang iyang lawas nga ingnon ta iyang hinluan daan, no? Kung hininluan na siya tungod sa iyang pagtunga na sa iyang kasing-kasing, agibutang sa Ginoo, sa ato pa, hininluan na kitang daan sa Ginoo. Apan ang atong pagtuo, mutunga ka na sa diyang ang atong pagtuo, no? Ato ka nang ipahulma sa Ginoo. Dili kini atong paugalingon na pagtuo ko, kay, tungod kay ang pagtuo, walay makatuo sa Dios gawas ko ng Espiritu sa Dios may maghimo diri ka nato. Amen? Siya may maghimo niini diri ka nato. No? Siya may magpuno ka nato sa pagtuo. Aron diha sa atong kinabuhi o diha sa atong lawas kalag espiritu, walay makitang salawayon. No? O diha sa atong tibuok nga pagkatao. O matinud-anon, matod pa niya, "Then he who calls you will do it." Sa ato pa ang nagtawag kanimo, siyang maghimo niini because he is faithful. Sa ato pa siya nga nagtawag, no? Matinud-anon ang nagtawag kaninyo o guhaton gayod niya kini. Sa ato pa siya ang naghimo niini sa atong kinabuhi. Kung sama sa usa ka dalaga, kung atong gisgutan ang usa ka dalaga nga nahimo siya, naayo siya, nahingpit siya, pinaagi sa iyang pagtunan mausab kita, no? Amen. Dili mahingpit kining atong pagtuo gawas kun si Kristo maghatag kanato ni anang maong gahuma, pinaagi sa gahom sa iyang espiritu. Busa kitang tanan nagaingon siya, "Pray also for us," matod pa ni Apostol Pablo, no? Niampo usab nato sila, no? Kay kung giampo nato ng atong isig katao, giampo sa nato sila, mahimo ba nga giampo pa nato sila nga karuntuan naman sila sa Ginoo, no? So ni atong panahon na gisugyot ang mga tagatis ang iyang mga katawhan, no, iyang mga tisa, mga ta, unsay tawag aning mga taga Tesalonia, no, sa paghimo ni ini para kanila, no. Og diri sa atong mga kahimtang niining panahona,
ang Diyos mismo nga kon kita iyang gitawag niining panahona, siya usad ang maghingpit kanato. Amen. Siya ang maghimo, siya ang maghatag kanatong kalinaw nga hingpit o mahimo kanato nga walay makitang salawayon sa tibuok natong pagkatao. Amen. So sa kanindot sa Ginoo, kanunay siya ang nagaprepara kanato, dili kay kita ang nagprepara, kundi siya sama karong adlawa, no? Kung namati ka niining ato ang Facebook Live, ang Diyos nagpili kanimo para makapamati ka niining maong maayong balita. Ug ayaw kini i-decline sa imuhang ingnong talinya nga naman. Tungod kay duna siya ituyo sa imong kinabuhi. Aduna siya ituyo sa imong kinabuhi, sa imong lawas kalag espiritu. Kay way laing nahigugma sa imong lawas kalag espiritu, kundi ang Dios nga nagmugna sa langit ug sa yuta. Amen. Amen. Kung moadto kita sa atong libro sa Pilipos kapitulo 3, atong tan-aw sa giingon diya sa atong libro. Abli kita sa atong Pilipos kapitulo 3 bersikulo 7 ug 8. Matod pa niya diha. Hallelujah. But all things that I might count as profit, matod pa niya, I now reckon as loss for Christ's sake. Not only those things, I reckon everything as complete loss for the sake of what is so much more valuable. The knowledge of Christ Jesus, my Lord, matod pa niya, for His sake, I have thrown everything away. I consider it all as mere garbage so that I may gain Christ, no? Unsay gingon niya dia, no? Unsay gid ang kinabuhi ni Apostol Pablo. Dugang pa niya na yang gingon diha, apan katong tanan nga kaniadto giisip ko nga bililhon, sumala pa ni Apostol Pablo. Karon giisip ko na nga walay bili tungod kang Kristo, no? Dugang pa niya na giisip ko na nga ang tanan walay bili tungod sa kahibalo. May tungod ni Kristo Jesus nga akong Ginoo og labaw pa kaayo kabililon tungod kaniya. Isalikway ko ang tanan og giisip kong basura lamang aron makaangkon ko si Kristo. Sa ato pa, kung kita na anak ang Kristo, mauna ni mahitabo ka na to, no? Wa na di na ta mahigugma niining atong makita sa mga butang, o mga butang atong makita sa atong mga mata. Kundi ang atong paghigugma kaniya lahi na. Dili na ta mahigugma ngayon nun ta nga ato pag yung tagaan o pagtagad kining mga butang nga dili nato ing nung kapakinabangan. No? Busa ang higugma na karon ni Apostol Pablo. Matod pa niya diya sa libro sa Pilipos Kapitulo 4, versikulo 8-9, unsa na iyang higugma. No? Unsa na iyang higugma niya. Hallelujah. Unsa na gigugma niya diha atong makita sa libro sa Pilipos kapitulo 4 bersikulo 8-9. Ningon siya, in conclusion, my friends, fill our minds with those things that are good and deserve praise. Things that are true, noble, right, pure, lovely, and honorable. Put into practice what you have learned and received from me. Matod pa niya diha. Both from the words, both from my words and from my actions. And the God who give us peace will be with you. Eh? Sa ito pa, itudloan kita kung siya nag-iingon diya sa atong ibasa. Pilipos, ato din, nalimtan ng atong versikulo 7. And God's peace, which is far beyond human understanding, will keep your hearts and minds safe in union with Christ Jesus. Kung ato'y sa likway, katong mga butang atong makita, o atong tagaan ng pagtagad ang mga butang na dili makita, ang kalinaw sa Dios na dili matugkad sa tao mo ay manalipod sa atong kasing-kasing o guna-una. Diya sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, no? So, sa ato pa matod pa niya sa katapusan mga igsoon, puna ang inyong guna-una sa mga butang na maayo. Ug angay daigon sa mga butang matuod, ligdong matarong putli matahom og halandon. Eh? Nato pa, dili na nato i-adapt ang mga butang atong makita, no? Nato pa, maminusan ng atong gugma.
Ato na nang matalikdan ang atong gugma sa mga butang nga makita. So ilisan na na sa Ginoo ang atong pananaw sa mga butang nga dili makita. Ngano man. Gusto niya nga kining atong kinabuhi dili na ni ingnon ta magamit sa kalibutan. Kundi ang atong kinabuhi magamit na sa Ginoo alang sa iyang kahimayaan. Imi? Sama sa usa ka babae nga nagtalinugo, sadyang naayo siya, no? Atong nakita nga ang iyang pagtuo, no? Nga naayo siya, mao ti gigamit sa Ginoo nga diin mahimo siyang kahayag ngadto sa uban. Kay gilaliman ka, pila siya katuig nga nagtalinugo, 12, no? Kung 12 siya katuig nagtalinugo, unsa man ang naanimo nga nikabat nagpila katuig, no? Bisyo ba na? Sakit ba na? Balatian ba na? No? Kinaiya ba na? Batasan ba na? No? Unsa man ang naanimo nga diin sa imong pagtuo sa ngalan ni Jesus, mawala ka na sa imong kinabuhi. Kay diya mangguna sa tong pagtuo magikan, di man na mawala sa imong kinabuhi kung wala kay pagtuo. No? Unsa may gingon sa Biblia sa ang pagkabugos, no? Ang pagkabugos sa espirituhanon nga bahin, no? Atong makita din nga sa espirituhanon nga bahin, atong makita nga dili natural, no? Dili natural ang naitabo sa usa ka babae, no? Nakita nato nga ang iya halang gayong pagtuo nga kun makahinol siya o makahikap siya sa sid-sid sa bisti ni Jesus, mamaayo siya. What for sa imong kinabuhi karon? Unsa may gusto nimo nga sa imong kinabuhi for how many years na ka nagsuffer, no? For how many years na ka nga naa sa imong kaimta nga di hindi ka kasabot, no? Wa na ka kay baon sa na imong buhaton, no? Nining panahon na dili kini aksidente nga mao ni atong gisgutan. Ngano man? Tungod sa matag usa ka nato nining kinabuhi adunay timing ang Ginoo. Met? Everything that happens to us dili na palayo sa Ginoo, dili na ingnon ta natago sa Dios, no? Then everything that happens to us, there is a purpose, no? God's purpose will be seen in our life, and this nga kita mumuyel gyud kay niya. Amen. Moadto gyud ta kaniya sa ato pa katong babae nga nagtalinugo, wala man to siya naayo tungod kay unsa bay iyang ingnon ta unsa bay iyang kapasikaran nga siya niya nang adlaw siya mamaayo. Nilibangan nila bayra si Jesus na itong dapita. Aban tungod sa iyang pagtuong nakita niya si Jesus na milabay niya itong dapita, ang iyang pagtuong nagibutang sa Diyos sa iyang dughan, mao katoy nakahimo kaniya nga naayo siya. Nga naman. Kay ang tanang butang iya sa Diyos, ang tanang may tabo din is kalibutan, ang Diyos may nagmugna niya na. Mao nang giingon sa libro sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 3. O kay siya man nagbugna sa tanang panahon, so kun unsa man ang naa sa imong kinabuhi karon, mahimong karon ang imong panahon. Ngano man? Kay wala man ang Dios magtakda og panahon nga diin ang atong pagtuo kaniya, kita mo ay nagmugna kundi siya. No? Siya may nagmugna anang tanan. Dili kita makadungog o dili kita maka wala sa Biblia nga moingon kita na atay dakong pagtuo, no? Actually ang atong pagtuo dili gani nato ingnon ta nga moingon nang Ginoo sa atong libro sa Mateo nga ang pagtuo kung ingon kadako sa liso sa mustasa, di ba? Maka ingnon ta maka layat kita ngadto sa dagat, di ba? Nato pa malayat ko nung bungtod ngadto sa laga sa dagat. Unsa may buot nimong palayaton sa Ginoo, no? Dili ba ikay makapalayat ni anak kay di man na imong ngalan imong gamiton, no? Wala tay gahom aron na atong mahimo kung unsa ato ang gusto. Gahom ka na sa Dios nga niya ka nato nga sa ngalan ni Jesucristo kung unsa atong gituan may tabo ka na sama sa usa ka babae nga nagtalinugo sulod sa 12 na katuig. Amen. Amen. Kini mo ni siya ang ehemplo nga atong gitun-an tungod kay ang ehemplo nga atong gitun-an makahimo usab kana sa atong kinabuhi uban sa pagsalig kaniya kay diya sa atong mga kinabuhi kung kita mo'y buto na unaon ang ato gayong pagsalig sa Ginoo wala ra sa katiting wala ra sa ingnon ta kadako sa liso sa mustasa, no?
kinsa may nakakita og liso sa mustasa, no? So diri aya katang gitagaan ni ining mga ingnon ta mga pagtulun-ana aron sa atong pagkinabuhi, no? Sa daghang paagi sa Dios nga atong makita, no? Dili sa dili nato makita, siya man gud ang mamaagi sa atong kinabuhi. Wala man tay ato, iya man ni sa Ginoo tanan, no? Wala tay pamaagi nga mosaler. Kung dili ang paagi sa Dios mao gayoy matuman. Amen. Dili kita makabuot sa Ginoo, dili kita makatudlo sa Ginoo, nganuman Ginoo siya sovereign God, siya gamhanan siya. Walay igong kaalam nga makatugbang sa kaalam sa Dios nga naa kana kung iya kanang ihatag diri kanato. Nganuman kinsa may banggiitan nato meaning kalibutan na, no? Wala gayud. Pero siya nga banggiitan nga niya kanato, siya maghatag kanato niya nang maong gahoma aron nining kinabuhi a. Sama sa usa ka badalaga nga dusi na siyang nagkatuig siyang nagtalinugo, nakabaton siya og kaayuhan, no? O siya ang ginuuna kita ayon sa atong mga sakit, atong mga balatian, ayon usa niyang atong kasing-kasing. Amen. Ang atong kasing-kasing mao nay makita sa Ginoo kung unsa bagayod ang unod sa imong kasing-kasing. Dili nato maingon ang Ginoo nga ang unod sa akong kasing-kasing maayo, no? Kay kinsa may makasabot sa imong huna-huna ang Ginoo ra. Amen. Busa pinaagi lamang sa iyang ingnon ta sa iyang mga labod, kitang tanan maayo sama sa usa ka babae, no? Nga nagtalinugog 12 ka tuig. Wala siya ingnon ta, wala siya moingon nga sa iyang kaugalingon sa naayo, kundi ningon siya, kun makahikap lang ako sa bisti, no? Ni Jesus, mamaayo gayud ako, no? Naada ko siyang pagtuo. Diya sa iyang kasing-kasing gibutangan sa Dios og dako nga pagtuo. Ayaw mo pagtuo nga naa moy pagtuo ingon anak kadako. Ngano? Kay nga tong pagtuo kung buto na hunaon, no? Dili kita moy dili kitang nagbutang ni anang pagtuo ha. Kawas kon si Jesucristo ang gahom sa espiritu sa Dios nga niya kanato, siya mo ay magpuno kanato sa pagtuo. Gahom sa pagtuo. Kanang pagtuo, espiritu ka na. Gahom ka na sa Dios, no? Gahom ka na sa Dios. Dili ka na ingnon ta nga ni anha lang na tungod kay sa imo ang kaugalingon nga katakos, no? Wala kitay katakos aron atong madawat kanang ingon ta kagawasan. Amen. Kundi ang katakos nagagikan sa Dios. Siya mo ay nagbugos kanato. Siya ang naghimo sa mga butang nga bugos sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Kay diha sa iyang kamatayon matud pa diha sa libro sa Pilipos sa Episo kapitulo 6 bersikulo 16 atong tananon sa gingon sa atong mga Biblia. Haleluya. Matud pa niya diha, pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, giusa kita niya diha sa usa kalawas. O gipasiguli ngadto sa Dios ug sa ingon ni ana, gitapos niya ang pagdinumtanay. Amen. Eh? Ano maumang kini ang gisulti kasi kita no sa atong kinabuhi, natay mga sala sama ni ini, magdumot kita sa atong isig katao o sana sa atong sala. Kung dili na nato ipakuha sa Ginoo. Kay walay laing makakuha niya anang kasuko pagdumot sa imong dugan kundi ang Ginoo ra, no? Ang imong pagsurrender kaniya sama sa usa ka dalaga, gisurrender niya ang iyang kaugalingon. Kung nakahikap lang ko sa sid-sid ni Jesus, mamaayo ako, no? Musa hangiun gay nato ang Ginoo. Ngano man? Kay siyang atong paglaom, no? Siyang atong paglaom, pinaagi sa iyang mga pag-antos, sa iyang mga labod, kitang tanan na ayo. So ang atong kaayuhan, wala magikan sa atong kaugalingon nga katakos, kundi nagikan sa Dios nga naghimo kanatong takos. Amen. Amen. Nagbugos siya, siya ang naghimo sa mga butang nga mabugos. Nga naman. Tung gani sa buhot nga naiusa kanatong mawala. Amen. Dili sa buot nga mao nay usa ka nato nga mawala. Busa buot siya nga kitang tanan makabaton sama sa usa ka babae nga naayo siya sa iyang talinugo og 12 ka tuig. Nan buot siya nga iyang ipadayag ang iyang kaugalingon sa matag usa ka nato sama sa gibuhat niya sa usa ka dalaga.
kung gipadayag niya kini ngadto sa usa ka dalaga ang paghimo kaniyang bugos, no? Sa ato pa, iya sa nang buhaton diri kanato, ngano man. Kay kita iya mga pinili nining mga panahona, no? Buot siya nga ato sang masinati. Buot siya nga atong makatunan ang pagatubang sa bisan unsang kahimtang niining kag kinabuhia. Sama sa usa ka babae, iyang giatubang katuban sa grasya sa Dios nga diya kaniya nabatunan niya ang pagtunga gikan sa Dios. Amen. So sa to pa, unsa may atong butasa, unsa may atong buhaton nga aron ang atong ingnon ta pagtuo mahimong takos, no? Ang ato ra gayud pagpahinlo kaniya, ang atong pagtuo kaniya, ang atong pagsurrender sama sa usa ka babae ni atong dalaga, ni surrender siya. Kun, ningon siya, kun, maka, hikap lang yung ko sa sid-sid sa iyang bisti. No? Surrender siya. Nga naman ni surrender siya, nahurot na ba iyang kabtangan? No? Wala na siya kabtangan, ang iyang ginikanan, nahurot na ilang kabtangan. Kaya nagpatambal siya, wagid siya maayo. No? Wagid siya maayo. Tungod sa iyang sakit, nga diin, nagdalinugo siya 12 katuig. Ikaw ba'y magdinugo og 12 katuig, no? Hutda na kagdugo, no? Sumaw ka na nga ang tao kung diya sa iyang hunahuna, no? Kung diya sa iyang hunahuna, makahimo sad siya pag surrender sa ginosama nining babae, nining dalaga, nga ni-surrender kaniya. Kita baya gitan-aw ra baya ta sa Ginoo, gitan-aw ra niya unsa ang ato ang pagtuo kaniya, unsa ang ato ang pag inon ta pagtamud kaniya, no? Kay kung kita-kita lang, kung kita-kita lang, wa gitay mahimo sa atong kaugalingon. Pusa kitang tanan unta may sama atong pangayoon ang pagtuo may sama niya taganta sa Dios og pagtuo. Sama sa usa ka babae nga nagtalinugo sulod sa 12 ka tuig. Kay siyang naghimog sa mga butang nga bugos ato pa. Kung siyang naghimo niini, mahimo sad niya diri kanato. Kay di man siya buot nga nay usa kanato nga mawala. So iya ginang ihatag diri kanato ngano man. Mao ba yan ang ato ang ingnon ta atong kabilin sa Ginoo? Uns nganong nakaingon man tagkabili na sa Ginoo kay higugma ang Dios sa tibuok kalibutan. Mao yung ipadalang yung bugtong anak nga mga tong Ginoong Hesus. Ano nang uto kaniya at tumuto kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhi. O kinabuhi nga dagayaon. Amen. So unsa may proseso nga mahimo kitang bugo, mahimong sa mga butang nga bugos. Unsa man ang proseso ha? No? Nabatay proseso ng atong pagabuhaton, no? Ang atong proseso ng pagabuhaton, maragid ang atong pagpanugyan kaniya. Ang atong pagpanugyan kaniya. Tungod sa atong tagsatag sa kakaugalingon, kung atong una-unaon, wagid tay mahimo, no? Di nato ni makuha sa atong pagka-conscious o sa atong unconscious. Kinahanglan na atay ingnon ta puno o ingnon ta puno o matuod gayon matuod o personal nga pakigsandurot kaniya sama sa usa ka dalaga ang iyang gibuhat niha giiyang gihatag niyang iyang kaugalingon ingon nga ingnon ta nakigsandurot siya sa Ginoo ni anang orasa. Nakigsandurot siya ni anang orasa. Kay kung wala siya nakigsandurot ni anang orasa sa paglabay ni Hesus, ato pa wa siya mamaayo. Nan. Kini bang Hesus karon mulabay ba diha kanimo? Mulabay siya diha kanimo kay si atong giskutan ngano man di kay mulabay ra na at siya nimo na mati kay ningo sa when 2 or 3 are gathered in my name, I am in your midst. Ato pa, kung duha ko nung tulo, nag-iskot sa kungalan, na ako sa inyong taliwala. O kung sa ato pa, all things are possible for one who believes. Ang tanang butang, posible sa tanan nga, nagatuo kaniya. So kung nagatuo kita kaniya, mahimong karunin ng orasa na asya sa atong taliwala.
Namati siya sa atong gisgutan. Namati siya sa atong mensahe. Kay dili kita makahimo nining mensahea gawas kun siyang maghatag kanimo sa mensahe. Kay ang mensahe nga inyong madawat, inyo kiiya kining pamatud-an sa inyong kinabuhi. Ngano man buhi baya siya. Amen. Sama sa usa ka dalaga milabay siya mausab kini ang yang espiritu niya sa atong taliwala karon. Amen. Mahimong nagaingon siya sa iyang mga pulong, nagtindog ako sa imong pultahan ug nagtuktok. Kun may makadungog sa akong tingog, ablihan ang iyang pultahan, musulod ako. Eh? Musulod ko na siya sa atong pultahan. Nan madungog mo ba ang tuktok sa imong kasing-kasing sa Ginoo nining orasa? Dugay ka na nga naghuna-huna. Nga gusto kang mamaayo, gusto kang mausab, gusto ka ma ay nunta ang imong kinabuhi, dili na magpabilin nga ingon ni anak karon. Nga diin, kanunay lang kang alkansi sa imong panguna-huna. No? Apan sama sa usa ka dalaga, iningon siya kung makahikap lang ako sa sid-sid. Karon dili na maghikap kundi niingon na siya, nagtuktok ako sa pultahan. Ug kun may makadungog sa akong tingog, muabli sa pultahan, musulod ako. Eh? Musulod ako sa iyang balay ug musauban kaniya ug siya mukaon uban kana. Eh? Nalimang ka na. Kung unsang yung saad kaniadto dili na mausab kaysa ang Dios kagahapon karon ug ang ugma. Walay pagkabalhin. Usa dili nato ingnon nga sa una ramana, no? Sa una ramana, kasagaran gud ang tao magbasa sa Biblia ay sinulat ramana og tao. Kung sinulat pa ni og tao sa ato pa, nganong nagkadaghan man ang maayong balita, nganong gisangyaw man kinigyapon sa tibuok kalibutan tungod kay ang tanan nga nagasangyaw sa maayong balita nakasinati sa grasya sa Dios. Amen. Amen. Nakasinati sa grasya sa Dios. Kay kun niining orasa diha sa imong naimutangan, moingon ka sa imong kaugalingon. Diha sa imong kaugalingon musulti ka Ginoo. Ablihan kung akong pultahan alang kanimo. Musulod gayud siya sa imong balay makigsalo kaniya. Umukaon siya uban kanimo. Laliman ka? Na? Sa ato pa mo kigsalo kuno siya uban kanako matud niya. Siya may nagaingon ni ini dili kini tao. Kun iya ning sinulat kumingon ka sinulat ni sa tao na nang pagtuola diha nimo. Amen. So dili imposible, dili posible nga maayo ka ngano man. Ang imong pagtuoy mo pamanggiduha-duhaan. Amen. So nga ito ang pag-ampo nining orasa nga nga itong pagtuo masisama nga itong usa ka babae nga nagatalinugo og 12 katuig. No? Ingon ni Ana, kadako ang pagtuo nga gibutang sa Dios sa iyang dughan. Kay nakita niya ang kasing-kasing sa maong babae nga doon na siya'y willingness nga maayo siya. So ang imong willingness nga maayo, gubot niyang ayuhon ang imong dughan. Buot niyang ayon ang imong kinabuhi, buot niyang ayon ang imong panimalay. Apa nang imong pagtuo, kumusta man, no? Ang ato pagtuo. Nga diin dili ka nagikan ka nato. Usay gina hiskutan nato kanunay ang pagtuo pan diya sa pagtuo nga tong hiskutan wala nato ikinabuhi. No? Wa nato ikinabuhi. Ngano man kay naalagi kini pagduha-duha. Kung magduha-duha ka naman lang, di yung kakadawat matod pa sa Santiago, kapitulo 1, versikulo 6. No? Diyan sa libro sa Santiago, nag-ingon siya sa James, sa Biblia, sa English, James. No? Chapter 1, verse 6, naingon siya diha. Hallelujah. Natupan niya, but when you pray, you must believe and not doubt at all. Whoever doubts is like a wave on the sea that is driven and blown about by the wind. Ato pa. If you are like that unable to make up your mind and undecided in all you do, you must not think that you will receive anything from the Lord. Okay? Kung bangayo kuno kita uban sa pagtuo sa wala gayo pagduaduha. Kaya nagduaduha sama sa balud, gumusunod bisag asahoy pa sa hangin.
wang tao nga sama ni ana dili makapaabot nga tagan sa Ginoo sa iyang gipangayo kay maduha-duhaon man siya walay tumong sa tanan niyang buhaton. So naada ang tubag, no? So gikinahanglan nato na atay ingon ta pangayoon nato sa Dios ang maong pagtuo kay walay makapahimutang niya ng pagtuo sa atong dunghan gawas kung ang espiritu sa Dios ana sa imong kasing-kasing. Amen. Sama sa usa ka dalaga. Hallelujah. Busa nining orasa, mahimo man sa imong kinabuhi, nagunahuna ka, mabuot ka, mamaayo, buot ka, mausab, buot ka, mawala ka ng imong kanunay nga ginahuna-huna. Ang imong batasan, imong pamatasan, imong kinaiya, ang imong pagpamaba, ang imong pag-entertain sa imong isig kataw, no? Ang imo bang una-una, ang kinanglan imo nang ipausab sa Ginoo mo, nagingon sa Roma Kapitulo 12, versikulo 2, nga kanunay na kumunda kay na siya nga Biblia, nga versikulo. No? So kung ang Ginoo nag-design kanimo ni anang maong panahuna sa imong kinabuhi, ang Ginoo na siya maayo pang design para nimo. Manuman, tungod kay ang Diyos gusto niya nga mabugos kita. No, mahingpit kita, no? O nga dili kita na i-condemn sa panahon nga naatay mga kaluyahon. Buot siya nga ato ning i-surrender sama sa usa ka dalaga, no? So, unsa may mga urgent nato nga panginahanglan, no? Iya ato kining ihatag kaniya. By faith nga kita iyahang tagaan. Kay wa may tao nining kalibutan na nga nagikan sa iyang kaugalingon nga kamot ang iyang kaugmaon, no? Wala magikan sa iyang mga kamot ang iyang kaugmaon. Ay kun imong pasultion ang Jeremiah 29:11, siyang nasayod sa iyang hunahuna diya kanimo, dili kay nasayod sa imong hunahuna. So sa ato pa kung siyang nasayod sa imong hunahuna, bisan ang yawa dili makabasa sa imong hunahuna. Ang Ginoo ray makabasa sa imong hunahuna. Amen. So kung makabasa man ang Ginoo sa imong una-una, sa ato pa, ihatag nimo ang imong una-una, ipausab sa Ginoo ang imong una-una. Kung ang imong una-una, dili pa man kiniing nun tahing, piti mo kining ipausab nga to kaniya. Kaya ang pagpausab sa atong kaugalingon na ang atong pag-ingon ta pagtamod kaniya. No? In other words, no? Kung buot kita nga ma-i-restore sa Ginoo, iyatang i-repair, something nga naatay ibalik niya, atong ibalik niya, o ako ning ipaulit ni mo Lord ang akong ako ang lawas Lord, kay ikaw may naghulmaan ni Lord. Ikay ni mo ayo ani Lord, ikay mo repair, ikay mo restore, ikaw mo recondition nako Lord. Amen. Kay kung simple lang nga pagkabugos ang atong pangayoon sa Ginoo, no? Dili sama ni atong babae nga hingpit ang iyang pagkaayo gikan sa iyang pagkatalinugo. Din unsa mang elementuha ang gikinahanglan pa nato, no? Hinahanglan nato nga naagiday ingnon ta pagtamod kaniya sa tinud-anay. No? Doon natay pagtamod kaniya sa tinud-anay. Kay katong nakulangan sa atong ingnon ta pagpasalamat kaniya o sa dihang kita sama sa istorya diya sa Lucas Kapitulo 17, nga di usa ka, bila sila ka, ingnunta nga ng mga masakiton, o ang usaray ni balik sa Ginoo, no? O sa ingon ni Ana, mabalik ang sakit, tungkol kay di takamao mo pasalamat sa Ginoo, no? O sa nakatao, ang nas naayo tungkol kay, he alone had the power to cleanse. No? Ang Ginoo rin ay power sa pag-cleanse nimo, sa paghinlo nimo, and even sa nasud nato siya gihapon. Pero gikinanglan na tumubalik taniya. Amen? Kinanglan natay pagbalik kaniya. Di kay moingon na tayo pahinlo ako, Lord. And after that, wala na kay buhaton. Yano-yano na lang sa dangimo ang kinabuhi. Dili na maong gusto sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo, doon na tayo pagtamod kay ganiya sa tinud-anay. No? Nga atong kaugalingon, nga ato gayong ipa-usab ka niya, ipa-repair niya, ipa-restore niya, ipa-recondition niya, ipa-ayo niya. Kay naatay mga diferensya sa ato ang mga lawas kalag espiritu. Nga naman,
Nga nung lawas ka lag espiritu man, tungkay ka nang tulo magkuyog man na. Diba? Asay mong unaw na, mga to sa imong dugan, unsay naas mong dugan, magawa sa imong baba. Ingon ni ana. Subot sa Ginoo, usbon ang imong pagpanulti, usbon niya ang imong panggawi, no? Usbon niya, kung buot ka magpausab, sama sa usa ka babae, nagtalinugo, Ginoo, makahikap lang ko, mamaayo ko. That's it. So naayos siya. Din the wholeness kay iyang nadawa, iya katong gikinabuhi, no? Kay kung kita naatay gusto ta ni anang wholeness, dili kita mag kanang dili ta mag ingon nga ang atong una-una bahinon sa duha. No? Nga atong pagka ingon ta gusto nato nga makumpleto kita, no? Kinahanglan na atong matuod nga ingon ta pakighusa ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Sama sa usa ka dalaga. Kanunay nato ningi gisulti sa usa ka dalaga tungod kay mao kini ang sambingay nga gihatag diri sa istorya nga atong gikuhaan og base. Amen. So mao na nga ang concept God sa wholeness is kanang pag-ayo gyud nga walay nakulang. Amen. Amen. Mao na giingon ang konsepto sa wholeness. Ang definition ni ana nga naayo jud ka nga wala gayoy nakulang sama sa usa ka babae nga nagtalinugo ni undang gayod ang iyang talinugo whatever sa iyang kinabuhi asa niya kasing-kasing giayo sa Ginoo. Amen. So dire ka nato karon nga nag-usa niini iyang mga pulong mahimong sa imong nahimutangan na karon sa atong taliwala si Jesus na mati sa matag usa ka nato. O kung siya nagatuktok sa imong kasing-kasing, imo siyang ablihan o imo siyang pasudlon sama sa usa ka dalaga. Akon makahikap lang ko. Yung naginoo ko, musulod ka lang sa akong dugan. Karun dahi na ablihan kong akong kasing-kasing o sumulod ka kanako. Nanbot kita musulod si Jesus sa atong dugan, mag-ampo kita. Kaya nagaingon siya sa Korinto, kapitulo 6, versikulo. Ikaduang Korintos, kapitulo 6, versikulo 2, nag-ingon ang Diyos. Gidungog ko kamo sa taknang akong gikahimutan, o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat na kaluoy sa Diyos, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Na nang kaluwasan nga, yatag kanimo, kaluwasan na natanan. Amen? Lawas kalag espiritu, kinahanglan ng imong pagtuo, ginutagay kong pagtuo, sama sa pagtuo sa usa ka babae nagtalinugo og 12 ka tuig. O siya imong giayo sa hingpit, no? So mao ka na ang paghingpit ka nato sa Dios, di gyud makulang. Walay nakulang ni anak kon iya tagaan og kaayuhan. Amen? Sama sa akong kaayuhan na nakalakaw ko pila na ka tuig. Anyway, no? Kita tanan do na gayoy buot sa Ginoo nga iritoki sa atong kinabuhi. Kung magparito kita kaniya. Amen? Now, this is the time nga kung mudawat kita kang Isos nga itong Ginoong manuluwas mo. Muto kita nga siyang nabanhaw gikan sa mga patay sa mga pasaruma, kapitulo 10, versikulo 9, nan maluwas kita. Amen? Okay, kung maluwas kita sa ato, pamaangko nato ka na pagkahingpit. Amen? So, nga ito lang ikinabuhi na ito kung unsay atong nadawat sama sa usa ka dalaga. Mag-ampo na ta. Amen. Praise the Lord. So, mag-ampo ta, amahan, sabat sa itong mga pag-ampo. Amahan, nga naa sa langit. Amahan, nga naa sa langit. Sa ngalan sa imong bugtong anak, nga mong Ginoong Hesus. Sa ngalan sa imong bugtong anak, nga mong Ginoong Hesus. Aniya midula ko kanimo, Diyos. Aniya midula ko kanimo, Diyos. Nga usa ka makasasala. Nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Karun dayon. Karun dayon. Yablihan ko nga akong kasing-kasing. Yablihan ko nga akong kasing-kasing. Og sumulod ka kana ako. Og sumulod ka kana. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Sa tanang ko mga sala. Nga nahimo batok kanimo. Nahimo batok kanimo. Sa pulong. Sa pulong. Sa buhat. Sa buhat. Og sa unahuna. Ugasi ako sa tanang kong pagkadautan, sukad sa akong pagkahimugso, sukad sa akong pagkahimugso, hangtod nining panahon na, hangtod nining panahon. Ug salamat Ginoong Hesus, ug salamat Ginoong Hesus, nga ikaw na maghari diri kanako, ikaw na maghari diri kanako, giyahi ako, giyahi sa pag-alagad kanimo, sa pag-alagad sa tibookong kasing-kasing, sa tibookong kalag, tibookong kalag, ug sa una-una, ug sa una-una. O pagsimba kanimo pagsimba sa espiritu o sa kamaturan. Kamaturan. Salamat, salamat sa imong mga pulong imong nga akong nadungog. Akong nadungog. Niini Ginoong Hesus. Niini Ginoong Hesus. Ritokiha ako. Ritokiha. Ayuha ako. Ayuha. Kupti ako. Kupti ako. Usba ako. Usba.
ayo ang tanan kong mga pagkulang kanimo. Pagtanan kong mga pagkulang. Og diha sa akong kasing-kasing. Ikaw nang maghari diri kanako. Salamat Ginoong Hesus. Salamat Ginoong Hesus. Sa kapasayloan sa akong mga sala. Salamat sa akong mga sala. Salamat sa imong paghimo kana akong hingpit. Imong paghimo kana akong hingpit. Sa ngalan ni Hesus Amahan. Sa ngalan ni Hesus. Nga akong gipangayog, gipasalamatan. Pangayog pasalamatan. Amen. Ug amen. Ug amen. Sa nining adlaw nga nadawat na nimo si Hesus nga imong Ginoo ug manuluwas ato pa na imo kanang anak sa Dios. Okay na imo ka namang anak sa Dios, sumala pa sa gingon sa libro sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Diya sa 16 matud pa niya bersikulo 16 sa libro gyapon sa Juan kapitulo 1. Diya sa nang hingapin niyang grasya gyatagan kuno kita niya og katungod sa walay puas niyang panalangin. Amen. Na nang walay puas nga panalangin ato kanang maangkon sa diyang kanunay kitang magdawat ni ana. Amen. Ato kanang tuan sa usa ka babae nga naayo siya pinaagi sa iyang pagtuo. Usa niini sama kun may magpadala kanimo, imo kanang madawat kun imo kanang i-claim. Amen. Apan kung dili na nimo i-claim, di sana nimo madawat. Usa niini mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong sulumanon ang kamatuoran sa Biblia, ang Dios nga tinubdan sa paglao magpunon ta kanatong tanan sa tanang kalipay ug pakigdait. Pinaagi sa atong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo ang atong paglaom. Pinaagi sa gahom siyang espiritu nga ni ana nagpuyo taliwala kanato. Amen. O sa akong ihatag ang dungog himaya kadaugan pasalamat sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Jesucristo nga atong Ginoo manluluwas. Ug akong ihatag ang panahon sa akong kapikasan sa pagtapos ay magkalimot pag-share nini. Amen. Ay magkalimot pag-share sa atong live broadcast atong radio ug matag Domingo kini uban sa atong Everyday Bible Study Group. Pwede ka mong mamati niya na adlaw-adlaw ug nasa tay live Facebook sa ato ang kamatuoran sa Biblia. Pwede sa amin ninyong sundan sa ato ang YouTube. Mausad gapon ang kamatuoran sa Biblia. Okay, imo nang panahon. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mga kaigsoonan, natapos na sa mga atong panahon, dinhining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsoonan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna ka mo yung mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kinipadala o makasulat ka mo sa atong email address, beatrice_c91@yahoo.com o sa messenger, pangitaan lang ang Beatrice Canapi. Mga kaigsoonan, mga kaigalaan, mga minahal na itong katawan sa Diyos, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Canapi, uban sa akong kapikas, Bete Canapi, malipayong manamilit na kaninyo, ang grasya ug ang kalinaw sa Diyos, sa ngalan ni Jesucristo, maanaa kaninyo. Amen. Praise God. Hallelujah. Ug kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo, aron dili ka mo mapukan ug makatugyan, kaninyo nga putli ug malipayon, ngadto sa bugtong Diyos na atong manluluwas, pinaagi kang Jesucristo nga atong Ginoo ang kalangdon gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangtod. Amen ug amen ug amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sa atong ibalik gayod ang tanang dungog, ang tanang himaya, ang tanang pagdaig, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Jesucristo. Ang ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ug amen. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Happy Mother's Day sa tanang mga inahan. Amen. Praise God. So, dinhi na lang mitaman og daghang kaayong salamat sa inyong padayon sa pagsunod dinhi nga atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ang Dios magapadayon sa pagpauswag kaninyo hangtod sa sunod. We love you all and God bless us all. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Praise God.